Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 7, bersikulo 40 ngadto sa 53. Daghang mga tao didto ang nakadungog kang Jesus nga misulti niini ug miingon sila, "Kining tawhana mao gayud ang propeta." Ang uban miingon, "Siya ang Mesiyas." Apan ang uban usab miingon, "Ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nagingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo gikan sa Bethlehem, ang lungsod ni David." Busa nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga gwardya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardya, "Nganong wala man ninyo siya dadangan Sila mitubag, "Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya?" Ang mga Pariseo nangutana kanila, "May usa ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises busa tinunglo sila sa Dios." Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Jesus kaniadto, miingon kanila, "Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat." Sila mitubag, "Taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga nagikan sa Galilea." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila.
Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.